adlaw mga kapamilya, among ihatod kaninyo ang mga sugilanon ug istorya nga among gibantayan gikan sa lain-lain nga reyon sa atong nasod. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Allah! Nag-una sa atong mga balita. Na-trap ilaw sa staff building ang mga empleyado sa usa ka pribadong landfill sa Dakbayan sa Subo human nidahili ang basura nga naa sa likod ini. Allah! Gilusa dayon ang rescue operation aron luwason ang mga natabunan. Usa dayon ang gikumpirmar nga patay samtang 12 ang nakuha o gidala dayon sa tambalanan. Gipangita ang kapin sa 30 pa nga mga empleyado. Sa inisyal nga pakisusi naasa na po kaandana na ang gitas-on sa landfill. Gisusi sab sa Cebu City Environment and Natural Resources ang hinungdan sa insidente. Nisaad ang tag-iya sa pribadong landfill nga mohatag og tabang sa mga kabanay nga naapektuhan sa pagdahili sa basura.